Mga kaabag sa komunidad. Sila ang mga kaabag sa atong komunidad. Unsa man di ay ang komunidad? Ug unsa man pod ang kaabag? Ang komunidad, grupo sa mga tawo nga nagpuyo sa usa ka lugar. Ug ang kaabag, tawo nga motabang o moabag sa laing tawo base sa iyang abilidad. Barbero, siya ang motupi o moputol sa tag-as na nato nga mga buhok. Bombero, siya ang mopalong sa kalayo kung adunay sunog. Dentista, siya ang moatiman ug molimpyo sa atong mga ngipon ug moibot sa mga daot nato nga mga ngipon. Doctor, siya ang moatiman ug motabang nga maayo ang mga masakiton. Driver, siya ang mag-drive sa mga sakyanan aron mahatod ang mga tawo sa ilang padulngan. Janitor, siya ang tiglimpyo sa palibot, edipisyo ug kadalanan. Enhenyero, siya ang nagtabang sa paggama sa mga building, tulay, kalsada ug uban pa. Kartero, siya ang tighatod sa mga sulat sa kabalayan. Magtutudlo, siya ang nagatudlo sa mga bata sa paghihap, pagsulat ug pagbasa. Mag-uuma, siya ang nagatanong sa mga prutas, utanon ug uban pang mga lagutmon. Mananagat, siya ang tigkuha og isda para aduna kitay masud-an. Mananahi, siya ang moputol ug motahi sa mga panapton para aduna kitay masul-ob. Nurse, siya ang kaabag sa doktor sa pag-atiman sa mga masakiton. Panadero, siya ang moluto sa pan, cakes, cookies ug uban pa. Panday, siya ang mobuhat o moayo sa mga guba nga balay, lamesa, lingkuranan ug uban pang mga gamit. Pari, siya ang momisa sa simbahan. Piloto, siya ang magmaneho sa eroplano aron kini molupad. Pulis, siya ang nagabantay sa kalinaw ug kahapsay sa komunidad. Sundalo, siya ang manalipod sa komunidad batok sa mga daotang tawo. Tindero, siya ang maninda sa merkado ug mga prutas, utanon ug uban pang mga pagkaon. Sila ang mga kaabag sa komunidad. Mga bata, sa sunod na usab, amping!